footstep mo. Kita ka footstep. Nader, makita ka nila footstep guys. Makadungog. Dungog naman. Ato na ligapon lang mo. Ambi plant pe. Ako lang. Kaya pulong. Okay. Kuhan sila. Mara ka. Dali ba? Awit na mo. Los. Ita eh. Sige, dali. Bantay loyo. Nice! Uy, yata. Nakilid. Naubos na. Unyara. Sige. Nababaw. Game. Akan nabuhan. Teka, reload. Atras na. Kisya di ka banta. Hingi nun. Maminte. Ah, di man manadlo do. Nice. Ako ay pintas na. Okay. Ana na dalan niya. Atukan ka na lang. Na. Mata ko. Nice! Yun na. Ibalik. Back. Gati kung tapi ko kung kro. Nice ah! Ko. Kailan po ah? Wala ko ikuha. Ate cleans. Nice! Tago lang siyan. Nice. Bantay lang ka dira. Ako lang bantay dira. Harak. Ay, bak. Uy, ato. Utoy! Utoy! Nice ah! Game time. Sakto na to. Ambi, plan! Kinsan siyan! Ayan na nagsuong. Ambi, Carlo. Ay, bugol na Carlo. Ay, sa. Hit na. Tara, gichan! Nice pa chan! Oyot, toy. Uy, Ari, biso sa. Ay, pai. Ay, babi. napagpumba. Planta ba? Dali na ba? Planta. Planta. Planta ba? Planta Dali lang. Oh! Ay, nadugay. Dugay kay Kata. Sige. Planta to. Masuong ka dyan. Planta, kinsan. Dyan ka dyan ako itong planta. Hit na to ah! Sold na. Mat bangay. Gigi. Dali. Patayay. Nice! Lipot isa. Okay. I-discard eh. Tara. Yeah. Okay, laos na. Bang, walker dyan. Palong bypass B. Bypass B.
Hmm. Nice. Bawa kang wani po ah. Daw yun sa siya. Madung nga braga na dyan ha. Nanay. Bye. Ay. Ate, hinakiting mo dire. Saan? Yan o. Ayan ang garage yan. Ayo, ito. Laos na. Pagbantay, gilid ni mo. Ito to, ito to. Asik. Dua dia, dua dia. Iwan. Nga bypass B ya. Full dinner ninyo. Agto mo bigaw. Uy, kumuduan dito ka na. Yung gini nyo doon. Bounce back. Kamay kay tukoy sa. Hinayaking mo dire. May plan B. Dali, Kincho. Dali dyan ba? Wait. Ay. Kaysa dapat. Time. Okay. Last, last. Last lock. Adri na. Last, last mo ba? Okay. Ara ka diha usa. Bounce back. Ayan. Tara. Uy, ganyan lang. Ara lang adi. Ara ka tanaw. Okay, ana. Nayaking mo dire. Na diri. Uy. Nice. Pinilog lang. Ay lang. Full. Grabe kayo. Tara. Naidiri. Ay sa. Ay lang. Okay. Oy. Awa. Dito lang. Okay. Sige. Kuat boy. Nice. Hold lang ba? Kami plan B. Sige, na plan Chan. Harang niya Okay. sa na. Last. Tanaw ba? Tanaw. Awesome. Okay, arumas eh. Okay. Dali. Na? Gawas ba? Kaysa. Asa ka na siya. Ah, patay na dos dugur erla. Nan, Asa ka na siya. Tapangan na to dirisa. Bounce back. dira isa. Dira Chan. Di mo to ba to? Inyo. No, niya convincing. Atay, ay na batay dire. Bakti ko nungay. Tanaw. Traw ko isa. Lag kayo.
Laos na ta, laos na ta. May sa na. Okay. Pangtay luyo ha. At pangin ninyo. Tagtagpong sa... Ah, buko ka di, boy. Baka-baka. Ah! Laos na. Pang 22 sa? Pang 22. Kapayot to, Carloy. Tago box, Carlo. Bawa na ka ito ha? Dito box pa daw. Dili. Hindi. Lagi kayo sounds nila ko. Dungo. Is 100 na. Giyon sound. Is, ano ba? Is, sa to, is 100. Gana. Wala. Ano ako ng option? Po. All. Kala ano? Dito mo tago. Di ba kapan yung kauban? Tingnan ko naman ha. Kapsa! Mahita mo patay. Okay, back na, back. Pagpantay lipot. Tara! Ba't niya? Oh, titiragod. Oy, tara! Nice! Okay, laos, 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 laos! Laos ba, laos? Laos, plan, plan, plan! Laos, tayo mo! Ay! Dali! Pag... Deatan sa da. Dan. Ayaw lang. Ulog yun, tay. Nag-iikog na, gamay kitog ko. At ba nandiyo boy eh? Bakap largo. Bakap largo, nagawas ba? Ay, ito sa patay. Dua. Mid, mid. Nakat isa. Tara. Nopoy pa ang bata. Oh, driving ka na din. At wala ka permit banda. Anak mo doon. Ato, Japon? Ulit lang ha. Tanaw ko na. Wala sa. Okay. FPS lang ha. Diyan lang ha. FPS dyan. Taysa, ko to. Wala na dada. Nice. Ultra. Back. Tara. Dagan. Naluyo, Louie, naluyo. Kailan lagi, naluyo, Louie. Okay, ata ko. Nabak. Ko anak kalwa. 31 na lang na.
sa batya na. Go! Nice, kakalo! Shot! Toy! Ayaw lang. Ayaw Lagi, lang. dili, lagi. Dili ako. Ano ba? Ano man? Dali ba? Una sis. Una. Hindi na aksi. Ano? Na. Uy, na-axis. Wait na mo ano? Uy, na-access. Ay, basta sa 5. Meron. Uy, ga-access. Na-axis mo sa 5. Uy, pantaya. Imo Avenger. Uyaw. Taog na. Patay No. dito ha. Ayan, ano daog man dili. Ano siya daw? Ayaw, basta sa 5. Mantog na sakit kay Tira Vincent. Off, off. Okay, wala to pa natin dito eh. Isa na to ko ako na. Oh, manalo ko. Isa na to ko ako na. Patay na to ba? Oh, manalo ko. Patay na to ba? Off na, off na, off na, off na. Ano dito? Ready? Baga na. Uy, gawas na eh. Uy! Gawas. Uy, GP. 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 Sabi ka ron. Gawas na. Gawas pa. Wala ginawag ko. Natuyok sis. Gawas pa. Anyara, liyok. Tanawin sa nako ko Vincent. Papa ba? Error. Error, oy. Unsa na ron? Error rin. Kira. Create largo. Iyo. Create largo ba? Error dyan mo na. Create largo. Baga na mapart. Nilayos. Huwag na. 10. Pero, Huwag kayo. buwan ka ba? Room 13. Unsa gito? Angkar na. Saan? Ayan na lang, 5 lang. Ay. Room 13. 5 lang, 5 lang. 13. Inarang 30. Gasa mo dito. 2-1 pass. Gawas na. Na. Asa na lang isa? Ito pa ka dito. Uy, ang starter. Wow, lagi. Lun, wala lagi. Create ko me. Ako lang. Darne. Tara. Ako na. Hindi mo password. Tara lang, direct 13. Aritin. Dali. Lagi. Sumpag pa dun. Oh, Uy, room 13. Pass, 3-2. 13 password. Palino. Dude, mo balin lagi. Play mode. Awa na. Nawagtang ako ah. Out. Yan, ano ba? Yag. Love. Pagbugal-bugal siya. Ate, nalang. Ate, wala ko bin. Ikaw nga, mga ka. Ay, alas 9. Ay, kuya. Diba? Kan natin ito. Ito, alas 9. Ikaw bata. Uwang lagi na sa asa na. Bang. 3 to pass. Kaya na bagay mo, Bert. Ready ka na. Hari din na dyan. Piso na daw ko na to ha. Natuog mo to, natuog. Pagpag, pitara. Out mo kay Pildim. Ay, 5 size kasi.
Bantog na sa katong gitiro Vincent. Ayos. Walang sabas-saba, parang makaon. Hindi busog-busog po. Sito. Yung kabawa sa dami ro. Dali. Anak mo doon. Kuya ka. Yan na lagi minuha lagi. Chon! Uy, bidya ko lo. What ako? Kunyara. Wait for my life. FPS lang. As. Safe pero. Bebe. Okay. Laos mo doon. Nanak? Nanak? Oy, Pao, Sin? medyo daw sugat. Dali mo. Kumalo. Okay. Trap na na chan. O, Hey, popcorn. popcorn. O, dua. Nice! Oy! Nice! Out mo! Out mo! Okay, list eh. Out tanan. Oy, out. Red ko. Top! Oh, one pass! Ayo. Pati ko. Gawas mo doon, John. Dali. 3-1 pass. Uy, Juan. Gawas mo doon. Karlo, ang pagos at lakarlo. Gawas mo, oy. Gawas mo. Ang gawas mo. Lakar ako. Ay, pala. Oh. Gawas! Bali na, King Chan. Uy, nano man na. Oh, what the guy nila piso. Ready? Bale. Manen. Mantata. Okay, ready. Ako, buot ko na ito eh. What the guy Last nila one, piso. Tapos na sila. Ah, dyan, cosmic na Uy, piso. yung Chris ah. Yung Chris. Oy. Nice ah. Boto. Chris ah. Dali ka. Ikaw. Nice. Dali. Dua mo dire. Tada, kayo tada. Dua mo dire. Dali. Anak, sin. Ito ka dyan, nari ko dyan. Huwag po nun. Tago lang. Tago lang. Ano na? Nadire. Pila. Okay, bangs pa, dali, bangs pa. Dua dire. Dua. Okay. Nakasod. O, popcorn. Ginapay isa. Okay, kawas. Nice. Nawawadi ka po na to. Okay, kung mo yan. Maingon ako. Uy, Ay, dali. oh, John. Ulon, Noy. Hold ka na, Dak. Ay, ang tiyan. Sud na. Sud ba? Nadiri, 161. Okay, nadiri dyan. Nice ka dyan. Erla, patay ah. Duha. Kuyog lang mo, kuyog. Okay, koyog ka. Mams pa, wala. Uy. Anak kuya to. Isa rock. Ay, tanaw kayo. Hindi na lagi nakasod lagi. Hindi na ko matudloan. Ano? Ayaw, pag-tuwi-tuwi ka mo. Kuyog lang dyan magawa yung huwag. Magbantay ah. Kuyog lang magawa do. Kita ko lugar na eh. Okay. Nasakit ako. Kunyara, okay, uwat. Okay. Dong anak, okay. Nasakit ako lugar. Uy, kaya tuturuan. Nice! Nice, kawan! Sa isa na lagi mabili na duha ta. Kuyog lang dyan ta. Chan! Kuyog dyan ta. Koyog yapon, koyog.
Ayaw Nice. nga nag-patch. Uy, ang tapot eh. Ang tapot eh, boy. Natin na labi bomba. Dua. Sige, patay na. Dali, dali. Dua sila, nailabis. Dua sila. Hit na napanta ka. Nice. Nice. Saan na to si Boyet? Ay, Chan, kay ka, Chan. Hit ko yun. Nice. Kung siya mo at gang bang sibuyit. Oy. Kag-spiligan mo. Kay ka, Chan. Ano lang ka? Ah! Ulo! Nice. Taray, may tira ha. Ay, ayaw. Ato lang mo, Dak. Ato lang mo. Pabiling ko rin. White grenade. Ano lang ha. Pams pa. Ano? Nice. Kamutir. Ay. Yoro, tranquiller eh. Yeah. Otoy, naroon ako dulit, ay. Yata, pwede ako. Sige, namin dulit. Yung takarloin siya na diretso. Nabisi sa. Gamay ito ko isa. Skarte lang yung Chan. Forward. Forward. FPS. Sin. Oh, gatira-tira. Patay na rin ko lang. Gatira-tira. Eh, bagya. Nice. Luyo isa, luyo. Nada. Luyo ba? Nasa side A. Tara. Okay, kamay ka na dugo. 15. Kay bomba, popcorn. Uy. Oh, popcorn. Uy, kaya Sus, mga tirog tayo di kay Go. Bako ba ito? Patay ito ngayon na. Oh, na. Luy. Uy, ito. Huwag na. Ay, bugaya na eh. Popcorn. Double. Bugaya ka. Nae. Nae, lagi.
Tara. Nga dyan. Asa na ano? Ate, ata, sige ay. Kailangan Ana. tayo. Kanya na, hold siya. Dati yan ka. Ana, dayo. ana sin. Dayon, dayon. Ato ka dyan. Kaya ako. Smoke ka nun. Alay. Dari ka, be. Dari ka. Dari ka. Nanane. Nana, ato bis. Ayaw, ayaw. Asa tayo? Marami tiyan. Right ang sa. Ito. Oh, gamay kayo ito po ah. Ang isa na bridge. Slide. Nice. Slide. Nice. Nice. Huwag na. Eh, consume doon. Alis ni piso. Hello ah. Eh, dito yun.